Pabiling idili ang pagpamaligya og mga pabuto o firecrackers sa Mandaue City. Si Femari dumabok sa report. Pipila ka tuig nang naimplementar sa Mandaue City ang pagdili sa pagpamaligya og mga pabuto panahon sa Pasko ug pagsugat sa bag-ong tuig. Matod sa City Administrator, padayong ipatuman kini karon tuiga. Alang sa kaluwasan sa mga tao, makalikay sa disgrasya. Taod-taod na kining palisiya sa syudad, human sa netabong pag-ulbo sa firecracker stalls, kapin sa napo katuig na ang milabay. As to firecrackers, the same. We do not allow gihapon no kani mga pabuto. Murag gihapon na protection ra gihapon na nya. We have already murag na anam na tagkaanad ba. Apan gikatakda ra noong tugutan ang pagpamaligya og pyrotechnics o mga pailaw. Dunay special permit to sell hayan ihatag kanila apan itugyan sa syudad sa BFP ang unang paghatag og clearance sa mga magpapatigayon. Before we grant that special permit, we ask them for the clearance where they kanang sa Bureau of Fire kung asa na sila specifically mo display naagud na kay mo inspect pod ang Bureau of Fire for their own kuan pod kanang guidelines. So, mo-defer gid mi ni BFP. Nanghangyo ang syudad sa kooperasyon sa mga tao, musumbong kung dunay mabantayang iligal nga namaligya, aron mahimuan dayon ug aksyon. Obani Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.